Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O karon mag-upload na po ta sa atong Palamay Drama compilation part 132. Sa gapon mag-intro vlog gapon ta para dili ta ma-suspend kong channel o dili ta ma-reuse content. Pasa rin ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to nga part 131. Ang first comment na to, si Nila Dayano, wa ni skip idol, hantud human, salamat kayo sa permi upload. Permi na niga-comment sa ato si Nila Dayano. Salamat kayo sa imo diha Nila Dayano. Si Dilsam99, hi sir idol, mayong udto, super busy ko today. Salamat always sa pag-shout out. Anay gapon ko padayon sa suporta sa imuha pampawala sa stress ang makalingaw nimong drama. God bless you and family. Daghan jud salamat sa imo Ma'am Dilsam99 sa imong kanunay nga pagsuporta o sa imong pagpirmi pag-comment sa ato nga isa jud na atong basihan pud no sa ato ang intro vlog. Usbon ako salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Si Oscar Abedog, salamat sa way puas nga upload idol, daghan na sad panty magbasa ani idol. O jud no. Dagan po brief ani magbasa. Oscar Abedog, salamat din sa mga Oscar Abedog sa kanunay po di mo nga pagpaminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Si Judith Sakia, nice drama idol, more pala may drama, enjoy jud kaayo magbasa na pud ang amuha ani. Dagan jud magbasa no kay tungod sa atong drama. Salamat kanimo Judith Sakia. Jod Plastico, salamat na sad sa new upload idol, makapangita na sad ni og trapuan ni idol ba. O jud no, kay kini atong drama labi na karon ulan-ulan, sakto kay ni atong drama. Salamat dia o salamat kaayo sa imuha dia Jod Plastico sa imong pagpaminaw permi. Si Reggie Ribas, salamat sa bagong upload idol, lingaw na pod. Salamat dia kanimo Reggie Ribas. Si Judy Primo, why skip idol, full support jud me. Ug salamat sa new upload, lingaw kaayo. Daghang salamat pud no kanimo dia Judy Primo. Si Laila Sidad, nice drama idol, basa-basa jud ang agi. Thank you for new upload. Salamat kanimo dia Laila Sidad. Si Ma'am Balbina Tapalis, thank you sir sa another upload. Amping kanunay sir, padayon lang niyara ko pirmi. Daghang salamat jud no kanimo dia Ma'am Balbina Tapalis sa imong walay hunong nga pagsuporta ug sa imong pagpirmi pag-comment no. Lipay kayo ko nga naadjud ka no pirmi sa mag-comment. Daghan jud salamat sa imuha dia Ma'am Balbina Tapalis. Si Danny Lopez, thanks idol. Salamat kanimo dia Danny Lopez. Si Dennis Moral, agoy lingaw na sa mi idol, salamat kaayo. Daghan pong salamat kanimo Dennis Moral. Si Bobby Karel, mordama pa idol, lingaw may paminaw diri, bahalag uwan. Ulan-ulan bitaw no, nasa bagyo karon. Salamat jud kanimo pud no, Bobby Karel sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga drama. Si Joselito Salwa, hello boss idol, as usual salamat na pud, matik na ning like ug no skip ads idol, mao rin ni among mabalik sa imong kago ug edit. Salamat jud no kanimo diha Joselito Salva sa imong kanunay nga pagpaminaw. O sa imong pag-way skip, dako na kay nagtabang sa kuha o Joselito Salva. O sa imong pag-comment permi, salamat jud kayo sa isa jud akong nabasihan puno sa atong pag-intro vlog. Usbon ako, Joselito Salva, salamat jud kayo. James Panula, walay skip ni idol and God bless. Daghang salamat pod kanimo diha James Panula o maayong pagpaminaw diha sa Canada. Amping-amping nga sa imong trabaho no o salamat sa imong pag-wali skip po no. Isa po kang nakasabot sa ato ang sitwasyon. Dako na kay nagtabang sa kuha James Panula. O gusto na ko, salamat yun kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Pero ang comment ni James Panula, why tumoy idol pero nakamabdos. Mujud no. Maski walay tumoy basta naalay mo gawas nga kuan atong puti. Makamabdos jud siya no. Usbo na ko, James Panula, salamat jud kaayo o amping-amping diya sa Montreal, Canada. Si Virgilio Balanay,
Salamat na po idol sa new upload nga drama lingaw na sab ni ani idol walay skip kanunay suporta kanimo idol o God bless na lang nimo. Isa po ni si Berhelio Balanay no, dili po ni skip sa atong mga ads. Daghan juga salamat sa imo dia Berhelio Balanay, maayong pagpaminaw nimo dia sa Surigao Sur. Si Karen Baroy, more upload sir, thank you. Salamat po no, Karen Baroy, si Tofer Valdez. Idol, lingaw kayo, sige ra katawa akong uyuan. Salamat jud kayo sa paglingaw kanamo. Salamat po no, Tofer Valdez. Si Annalyn Brony. Okay idol, nice jud ang palamay drama, nindot kayo paminawon. Salamat. Ya, podno kanimo bro, Annalyn Bruni, si Hazel Ompra. Very entertaining, nice drama sir. Salamat kanimo Hazel Ompra sa imong pag-comment o sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Ug mao to mga listeners no, atong tanan ga comment sa atong part 131 ug atong basa karon sa atong part 132. Ug ato nasugdan mga listeners atong palamay drama compilation part 132. Ako si Alvin ginaingon. Kung nakasama ko sa akong asawa, apan di ko makahimo sa pagbiya niya uban sa mong anak. Kay mahal ko ang akong pamilya. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, mo ba? Inig-off ni mo ron. Sa imong trabaho, mo adto ka sa ilang Gina? O bay, saon nga ni-chat mong gud siya nako nga doon ako no siya ihatag nako. Diyan ako mabun. Mo ba? Mao lagi, bay. Araban na ning Gina bay. Yeah. Mao gyud bay, lami kayo. Klaro kay nga naibog na siya nimo bay. Ha? Ako pa ikaw no. Imo na birahan og kausabay. Oh, Nislo mo gud bay ko na nislo ang ngaw nga nagmaigos imo ha. di lang ko kayo. Pait na eh. Ha? Ang iyang ihatag lang nako ang gusto nako dawaton pero kung mupatol ko niya, di lang ko ana be kay tungod kay may asawa nako. Kung kontento ko sa akong asawa kung siya ang turja ko nako bay. Lami na ang akong asawa. Oh, kun mao na di ka ako mo nguyab niya. Oh sige. Birahan ko na ba yan ha? Sige, bye Dario. Amo, bye Dario. Iya ko nung panguyab ba Gina? Inuod ko pa sa dugo ni si Gina da. Lami sa niglawas. Nindot kayo. Ubag tanan. Ug sayang kayo kung adto siya maturjakan ni Baydario. Pesa doy. Sami, birahan ko ba ka, no? Ug kausa si Gina. Maayo ka? Ay, naku cellphone. Nakong asawang nanawag. Hello, Day! Dilya! Hi! Hello. Hello. Kada mo pupanda sa sakyanan dong. Nagsakyan na tayo kasi mo sakyanan. Oo, Day! Padung ako mauli, Day. Wa ako mo overtime karon. May noon. Aray na dong. Bago pong liko. Ay ka na, murag lami ka na na. Pakusgan niya itong pagpadagan nun. Padung na ko uli, Day, ha? Birthday raman ako, Day, og mo-advance ko rin og pangayo no, Bernardihan nga torjak. Sana all. Siyempre. Sige. Magpaabot ka din mo ha. Bye. Oh, sige, bye! Ay! Kahumot sa asawa ka ron. Dadi na lang kumupaday ng gato silang G. Eh, nagpaabot na akong asawa. Tukar akong gana. Tuko ni ipahimungot sa akong asawa nga akong gana. Offer man ang iyang cellphone. Mudayon baka siya ang his bay, no? Ay, doon sa man ko eh. Nasaydwan ta ko nga dakong minyo si Alvin. Pero nga nang gusto ko magit siyang angkon nun. Bahala na lang og dako ning saang akong buhaton. Basta kay maangkon ko lang git siya. Ang iyang number. Tawagan ko pag-usap. Pasig mo ring Sige mo. Ihagkan. Arag maayo. Ngaron din ako niya. Pagtagay na. Birthday mo. Tapos na pagtagay na. Happy birthday ni mo. Ni ani sana all binutagya kita ana. Lami na kaday. Lami na kaday. Lami na ka. Lami kaday. Dali kay. Ato na ikuan day. Ready na ko. Gibila ko na nga ako pa. Dali Sige na nakabila, i-shot na day. Ano ya? Oh, 3 points. Kalami. Sana all. Lami na nga. Ininayin na to day. Pagtagay ta kay birthday ni mo. Oh, ininayin na to. Hantod na si Alvin, advance happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Gabiin na lang. Huwag yun maabot si Alvin.
offline po siya hangtod karon. Oh, may nag-doorbell. Kisam kang niya. Sila ka si mama o papa ang miabot. Nabalik na tingali sila kikag probinsya. Manao ko. Ablihan akong pultahan may sa akong gate. Ikaw dahil ni Dario? Uday, ako. Diba ako nga madayon og ani si Bay Alben. Nawag mo to na siya ba na ka? Hindi ko na siya madayon ani din kay papoli o siya sa'yo siyang asawa. Day, pwede bang mudayon? Sige, dali. Dayon dali sa so, Dario. Chino. Dugay na kong nakamatikot nimo nga may pagtanaw ka na ako. Pero pasaylo ako nga dili ta kasugton, Dar. Kay wa ko gusto nimo. O kay gusto na ko? O si Bay Alben ang gusto nimo? O ba? Minyo na siya, Gina. Tawa siya. Ako ang angay nimo kay ulitaw ko. Kung may tabo nga magkarelasyon mo, ikaw gyapon ang malkansi kay mahog ka mag usa ka kabit day. Kay di naman mapakasal nimo sa Alben. Naibaw ko. Pero unsaon ta man, siya man gyud akong gusto. Si Alvin. Siya ang akong gusto, dili ikaw. Gina. Dong, buntak na kiwer. Luya kay ko. Paway lang tagpila ka minutos. Torjak na son. Hasta ko rin. Luya kay ko. Luya sa ko rin. Birthday na ba na ako ron day? Mga nira ba itong akong mga kauban trabaho day ni kagabi. Luya Dugay mo pa ko. tong gabi. Uy, paway sa ta. Matug sa ta. Pahot matog sa kuno niyang bangon. Mahafpat sa ko kadiyo. Tapos ang pamati na ako sa kumbugan. Himasaan ko ni aron mapresko akong pamati. Himasa sa ko kadiyo. Sige, masaya day kay lami kay na usban na to na. Ay, lami lagi day. Ay, birthday na ginagawa og luya kay ko nagbuntagay mig jirjir sa kasawa. Uy, hala, tuloy si Gina, no? Unsan katoy ang gibati nga gi-offer ba na ko akong cellphone? Ari ko niya makontak. Ay, mayroon sa doy nga, wa mayon ang akong pag-adto sa iloy. Kay, wa ko makasa sa ko asawa. Kay kung muadto, akan miadto pag wato, sigurado yun. Nga maturjak ka na ko itong bayana. Basta yung birthday gapon gaw. Kadto sore kay. Sa obog kay ko, platayer ko ato. Okay ra kayo eh. Ikaw, giwa niya dito gaw. Oh. Ikaw ba? Nga nang ipaano pa mo kunin mo sa inyo, ha? Kapatan ni lubot ra ko ni Bobby. Yung nga gikumot mo ni mo bot ng subi. Kusog siguro kay ni mo sakyo, no? Wait ni mo. Ipani ta ka kay gisugo kong Gina. Gusto siya magkita ni mo. Dako ka na siya gusto no. Kining gaw. Pita. Kung ikaw nga akong pasultihon ba, unsa man? Angay ka hanga makikita ko niya, ha? Sobrang siya mo rin o kagbayo tinoon. Ikaw ako pasultihon. Kung ako pasultihon, Oh. ano? Ako mo ingon. Oh. Nga ang kinabuhi sa tao, sama sa... Unsa? Ay na lang. Birahin ang kausay. Ha? Unsa, birahin na. Ha? Ipapuo kong mayo! Gaw ilyong. Yan ako tungod sa bahay lang, Gina. Bahala na lang iti ay. Lami man sa ni si Gina. Birahan ko ni Kausa. Bahala na ni. Siya. Uy, hala. Siya ang namigawas sa bahay nila. Gisinyasan ko nga pakanaugon ko. Hala, no? Nagsulog mo ni sa dipis nga duster. Klaro kayong tanan, oh. Kapiha ka ni Bayana. Bahala na ni. Birahan ko ni Bayana. Bahala na lang iti. Lami ang kinini mo. Pagkunatag ako sa ibo, Gina. Lami, hindi ka. Lami ni mo. Sige pa, Alvin. Nagminyo ka. Ikaw akong tugyanan sa akong puti, Virgin ba ka? Kalumi, ay, ikamot ni mga ka. Buon ko niya akong brief niya.
Nagubo na ko. Hala, kita ko, ana, ang kataas. Alvin, Dali, Bi. maarang ka na. Dali, maarang ni Ron. Basta bilahalan mong duha ka. Ay, time out na hinaya lang ko. Dali, Uy, dali, dali. agay, basta Last ko na. palapan ko, ana. Ay, kabala ka ako. Lami, ma. Lami, ay, Pati-pati, uy. Lami, ni Agay, Lami. Wak pa. Wak pa, Tumoy di, pa na. Kadiyot, niya na. Masakit na mo kayo. Mao na ni. Ana, bitas. Kalami. Sakit lagi Gina. ka. Gina. Kaptos, ana. Alvin. Nabirahan tagi kag tulo ka round. Lami pagay gani usban. Ay lang una pagbarog ka kay maglisod pa ka barog. Muuli lang ko ha. Ato na ko. Alvin, kadiyot lang. Mayab nito. Ha? Sa kasi mana. Tulo ka adlaw ka mo aris bay ha. Ah, Pag kung mo baptos na unya ko. Ha? Buwagin yung asawa ha. Uy. Kita'y magtipon o puyo ha. ay kadiyot lang. Murag grabe na demanding ra kay kana na. Ha? Ay, di na hitabo. Uy, mahal kay na ko akong kasawa. Ako'y gusto nimo. Ikaw ang nangitag paaging mahitab. Dunay mahitabo na tong duha. Wala. Busa, mao na lang ni ang unaw katapusan natong panagkita ha. Sa lawas ng kalipay. Di nagyud ni mausap pa, Gina. Dili na. Alvin? Perting hilak ni Gina sa akong pagbiya sa lang panimayoy. Oh, sa ako na gituman ginagawa kong gusulti. Wa na ko makikita pa niya. Nagyud. Salamat sa inyong mga suporta sa paminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Thelma, ginaingon, ayaw budhii ang buotan nga asawa. Kay kung mapaslan kasi mong asawa, mabungkag yun ang inyong pagpuyo. Mo kininay tapos ang kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalim. Kapiin naman lang. Wa pa man yun mauling akong bana. Hain pa man ni siya. Si Frederico, akong tawagan, be. Kuhaon akong cellphone. Na dito, akong gi-charge. Masayran ko kani, nga ganihara ka meet out sa opisina, Marlon. Klaro na lang gid kaayo. Doon na kagay kabit. Ako cellphone. Hindi siya manawag. Ay, pati naman manawag. Nagawa na. Ngita siya ni Siyambana. Kaya ko tubag, no? Bahala na ni. Makak ko. Pag sila mag-away, inig-uling pa rin Marlon. Hello? Pwede mo? Hello, Frederico. Pre, wak pa man Morris Marlon ko eh. Nag-overtime siya sa opisina. Ha? Ako ano, Marie. Ganun, may over siya. Si pare, Marie. May over siya. Sige, pre, bye. Sige. Bye, Marie. Agoy. Wapagalit ko man. Putol man dayon yung tawag. Gaduda siya na. Mandamak ako. Tagbawan ako ni Budje. Day dyan ito eh. Lami, Para tulo ka round, tagpaw na ka. Kuwang pa ha? Pero day, sige na day. Uli na ko day. Nangita na turo na kong asawa day. Biyae na lagi na imong asawa. Biyae pa, kay kita'y magtipoy. Ala, oy. Kasubo na ko day. Hindi ko makahimo pagbiya sa akong pamilya, oy. Pamilya na ko na day, Janet. Bahala ka. Mamabdos ka ni ko, bantay gid ka. Ha? Anak lagi ka pugson nga makitipon ka na ako. Day, Janet. Tanaw to ni Sir Marlon. Nakabiya na sa bahay sa iyang kabit. Sa dayong sakay niya sa iyang auto. Igakos pa niya og mais babae. Og naglips to lips pa silang duha. Uy, og nakuhaan ko sir video. Mabalik ko sa kong motor. Nag-parking na ko sa unahan. Malipay ron si Ma'am Tilma. Kung masayod siya nining akong ibalita niya. Asam gid ka ron si Marlon. May kabit yun yung tauhan na ba? May andar sa motor nga pag ulang naabot sa upos. Ang amo na tingaliro katabang nga silitong ay. Utro pong way kamit ning among katabang laki. Lalaki man ganing gikuha na kong katabang. Aron may makapaniid sa akong bana kung mulakaw. Pero, way nahimo, makalagot. Uy, huwag pa rin mabot si Sir Marlon, ma'am.
Ako mauna. Nauna de ko niya og abot nga may biya sa bahay siya kabit. Unsa? Ang buti mo ipasabot nga. Tinuod gid nga. May kabit siya, ma'am. Og nakuhaan ko pa din ng video nga naggakos og nagukubay pa sa langabil. Unsa? Hain ang video nga imong giingon. Patanawa din ko litong. Pwerte nilang inukubay. Ug ang kamot ni Marlon, iya pang gikumot og maayo sa bukan sa babae. Ug ang babae, nagpangyod. Samtang gikumot og maayo ni Marlon ang iyang upos. Kaway nungdan guys. Di man kay gwapang babae, ma. Mas gwapa pa man ka mo. Pero kinaiya lang gitingalan ni Sir Marlon, ma'am nga. Dili matagbaw ba sa asawa ba? Pues, makita niya. Mubaos ko litong. Ha? Mangita sad ko akong himuon nga kabit. Ma'am, na, siya na rin may abot, ma'am. Ano nadugay man na siya nga pag-abot ni Sir, noon sa man ni siya? Noona man to siyang mibiya sa bahay siya kabit? Diya ka na litong. Musod ako sa mong kwarto. Ako'y. Gubot gini ron. Ay. Kung maapel ko nila ilang kagubot ron, Basta kay, ego raman sa ko nga, gisugo ni Ma'am Tilma nga, panidaan na niya ba na? Kay, ila raman ko katabang. Ay, mao ba? Nag-overtime din kasi mong trabaho. Og nalangay kapag apod sa bay kay nagpalit pa kag atong makaon. Oo, day. Hindi na lang ako isulti kung asa nga tindahan ako gipalit ang lami nga pagkaon day. Kay makomersyal na ang labas ana. Pero busog naman ko. Ha? Ay nagpaka nang akong baba sa ibabaw kay nakakaonan ni. Kining akong baba sa ubos mo gusto na kong imong pakanon. Oo, sa. Giahak na ni. Luya na rin ako na. Kubua pagpalik ng gisulob ni mga short. Ha? Og jerchera ko kay mitukay ang akong kanaron. Oy, day, giubo mo na ni mo yung panty. Yay, day, ay lang sa ron, day. Ugma na lang, day, kay naluya ko sa kong trabaho ron, day. Luya ko, na-stress ko. Ay, mao ba? Stress kay ko, day. Nagsulti ka kas tinuod? Nga naluya ka sa trabaho? Ayaw pa makak, Marlon. Ayaw pa makak, kay nasayod ako nga gikan ka karon sa imong kabit. Og naluya ka kay gitupsan kag maayos imong kabit. Day, Tilma. Bidag nga nagkulatap to ni mong katabang laki. Siya kingon ang tanan. Wala na ako tubuhata ba kay nasayod ko nga. Labanan gid sa akong asawa. O gawas pa. Dako sang tao nga mong katabang lalaki ba? O ba? Oo, tanaw na ko lupigong kog subbagay ron. Practice ka karate. Buwag mo sa awa ron, ha? Awa noon. Wa mi magbuwag ay. Pero gibaharan ko ay. Nga mubaw siya. Mangita sa kuno siya glaki nga himuon niyang kabit. Na! Agoy! Agoy! Lami, arwang maritilmay. Unsa to bay? Lami, diba? Ay, murag nasa... Pero what tayo unay? Tarong ba ya? Kung pare na, what tayo unay? Basta magkita ka, ha? Pag-sorry ha, asawa na ko na. Hindi ako yawag. Makakita sa maritilma, dako pa si buha, no? Paridri ko. Kadukay pang may kawas ni Litong sa banyo nga naliko. Maliko na sad ko. Mato ko sa kong amika. Magpatabang ko nila nga makakita ko laki nga himuon akong kabit. Kinahanglan nga mo pauskit ko ni Marlon. Mo pauskit ko. Hala, Dana, may gawas na si Litong sa banyo. Nag-brief naman na siya. Uy, wakal ko na na yato bangan. Pakal pa manas kang Marlon. Wala ka dako ko, ano, uy. Niyan na siya paduong na ko. Uy, ganyan rin ka nagpabot, ma'am. Ay, sorry ha, ka nang, managin man tako ni mo, ma'am, kay mula ka kron. Kaya mamisita ko sa babae nga akong ipanguyaban. Okay naman siya nga mamisita ko og adlawan, ma'am. Sige, ma'am. Aris ako, ma'am, ha? Sa tanaw ko, wa pa gito mangisog ang iya, ha? Uy, samot na gito kadako kung mangisog na. Lechogas ni tukar manungganan ako. Bala na ni. Silitong
Silito nga akong kapiton. Hindi nila ko mangita paglaing laki. Wow! Karon pa ko kalinggat at kuha gini ni kuha eh. Huwag mangisog na. Swerte yun nga akong asawa. Ang makasawa na ko kay dako kay ning ako. Taas pa yun. Mangisog ka man. Ma'am? Tilma? Uy, misuod ka sa akong kwarto, ma'am. Ma'am, ma'am, nagburulis ba ako, ma'am? Nagunit sa kuha, ma'am. Tana. Oh. Tong, hindi na lang ko mangitag laing laki sa gawas, Ha? Tong. Ha? Ikaw na lang akong kapiton, Tong. Ma'am. Tapos kika, anak, Tong, grabe pag yun katambok. Ako'y kuputan. Ano, ikaw may nagkupot. Ma'am. Walang kadoko. Imo mo kilita ko bunting ako, ma'am. Okay, ma'am. Kani, halos dili mahakong sa kumpay. Ma'am. Ay, ma'am. Tabi mo ito, tabi. Pahimuslin ako to. Tanggap mo nga, ma'am. Mutain. Mutin na bisag pa ko, Rico. Muti kayo, ma'am. Ay, basta to. Ang kanati lapit maayo. Ay, imapi. Atong 69 tatong galay. Ikuan ko ang mamambi ko ang lamit. Ma'am, ako siya na ikuan ako. Di mo siya mamaya ako itiyon mo. Ang nag-judgment ka, Win. Basta rin sa tabi. Bilis ako to. Sige na. Ready na ko. Sige to. Kani, itiyon na kayo. Ayot ka dako yun. Alam yan. Kahit ako. Ikaw na lang ako kita. Ikaw na lang to. Ganan ko anito. Dako ko ito. Ay, ayaw sa. Huwag ko gani ko. Ay, silip yun. Dito ko may bati katagbawan sa among katabang nga lalaking kasilitong. Humans na hitabo na mo. Nakigbuwag din ko sa kumbana. Gida akong among anak na gamay. Nakig-live-in ko nilitong. Gusto unta nga makigbalik na akong kumbana pero kulibad ko nawa nang akong kugman niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edgar, ginaingon. Isan unsa pa nimo kabutan nga pagkabana, doon nagihigayon nga makasaka. Morning netapos akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mamista ta sa inyong lungsod karong Sabado? Oy, Dong. Timing sad nga may sakyanan na ta. Madapon na to og layo ba? Oh, sige day. Malangid ko sa mong labaw ha nga, di una ko mo duty karong Sabado. Kay mularga ta pa dong sa inyong lungsod. Salamat, Dong, ha. Lipay ito sila sa nanay ug tatay nga mo adto ka, Dong. Kay kasagaran, God, mafiesta sa amo. Ako ramang usahang mo adto uban sa atong anak. Doon na naman tayo sakyanan. Muad to kita. Og ingna sila si nanay tatay nimo ha nga atagan tag bakante nga kwarto. Kada bang makalugar po tag jir-jir ba? Uy, magyudnay niya sa huna-huna. Ibaw baya ko nimo. Oo. Enjoy kay ka. Lamig. Uy, sige, uy. Sige, Ako sige. inas-nas nanay ug tatay bayan anak dong at car. Okay. Dong. Car. Dong. Uy, day, buntag naman eh. Uy. Nakaandam na mga ko sa tubig ko nun. Nakaluto na po ko pamahaw. Oh. Mga utaron, mga harga na tayo kahuman. Oo, day, mubangon ako. Kapuyas ako lawas ay. Alangon, kapoy cute ka. Kay gibirahan di ako nimo kaupat ka pi. Mao nang ikay na luya. Og ako, wala ko kay ikaw ramang kumibila. Ikaw may mikayod ug maayo. Lagi eh. Sige, bangon ako eh. Tana, ngaon ta. Pukawas na to si Junior para makakaon po to siya. Awa pa'y udto, abot na ta sa inyong lungsod ay. Oo, do ka oras raman kapit ng pagbiyahe pa doon dito. Si Junior, lagi nang tingog diya. Nakatog og balik, oy. Perti nagkahagok man gani. Ayun ta day no. Muad to ta sa inyo ba? Buhatan na tong Mangho Junior. Mayan ta dong.
Kay gusto na gyud kay ko nga mamanghuran sa tudong. Sige mo lang tag-jerjer, uy, pero wa man gyud na mamanghuring bata, uy. Mao nga mag-ampot ta. Nato sa amo, masudlan na nagsimilya ang akong tiyan. Ay, salamat kay nakakuyog ka na yun ni Salingrong, Pistaha Edgar. Bitaw ulipay kay Midong oy, Edgar. Timing sa day, nalaman ni sakyanan. Mao nga, ni agid ko. Ay, kwartahan na yun ay kaayo mo no, kay naan naman mo'y auto. Alas, si nanay, uy, inutang taon nanay, uy. Dili man ta makasakyanan kung dili ta mangutang. Mao gyud na, mo. Ha, wa man tay ikabultog palit sakyanan gud. May na kayo na, oy. Oy, may kay di ka dong Edgar. Tabang unyag ihaw sa napo ka manok dong ha. Ano? O buha ka buok kanding. Morag yun tay hikay in taon. Mao ba? Daga na kayo na, oy. Okay na na. Og bato sa kog merkado ron. Kuan. Ato nang dumagan og napo ka kilo nga karne nga baboy. Manon na kong kaon nila. Maglaid kong inom ha. Ato ra ko sa taas ako ra usa. Ha? Bitaw, ay pagsagulog inom anong mga silingan Oo. na mo, uy nga. Mga bisita nilang tatay Oo, nanay. di ko masagol na yun. Masakit pa lang unya na simbako. Mao gyud. Mas may nang ikaw raw mo gamit sa baso ba? Likay na lang. Mao gyud day. Mao nang ato ra ko dito. Pero day, kana bang bapay nga bagong niabot ba? Ha? Sige tan-aw na to. Asa ba? Uy, Kana ba kana? Wala. Sige tan-aw na to eh. Kailan ka Si na? Daimelda man na. Ang soda ko gikala. Amo ba? Uy, Daimelda! Day Saling! Uy! Ba na di ay? Uy, Day! Si Edgar! Ay, dali, uy, dali, dali! Aron, ipaila-ila ta ka sa kumbana! Don, Lami ay bugnaw. Oh, day. Oh. si Daimelda ba? Oh. May hangyo na ako dong. Kaya nagbalik na sa syudad, mukuyog ko no siya. Kay ato ko no siya mangitag trabaho sa atong lugar. Oo ba? Kuya, asa man sa star day? Adto ba siya sa atong bay? Ha? Day Saling? Oo, kunya dong. Kunang muhatag lang kuno niya kuno siya pahinungod sa iyang pag-star sa ato. Kung makatrabaho na siya. Doon na may hinoy bakante to nga kwarto. Ikaw good, agad lang kunin mo. Huwag yun ay problema na ako. Di lang na ako balibaran dong. Uy, kay suod, kay na akong bayhana. Mausad. Okay, sige. Okay, ragi ko ana. Pero, pasidan ina ha? Nga kung makauyab na siya dito sa ato ba? Hindi siya magdaglaki sa ato. Makabusit na. Oo, dong. Ako siyang sultihan bahin, ana. Di sa tingali na niya buhaton. Uy, kalain sad. Babae good siya. Unya siya magdaglaki sa bay. Kalain sad. Di sa tingali na niya buhaton dong, uy. Ay, dukol na lang kita sa ato, day. Doon na lang ta sa ato, Mills. Mao ba? Inigabot ako sa inyo day Saling. Mangita day ko ka-apply ang trabaho uy para makakwait ako. Usap di lang, uy. Tabangan ta ka nga, makakita kang trabaho. Ako sa bahay raman gid ko, kay dili man ko patrabaho ang Edgar. Nagtinda man sa kagamay nga sari-sari sa ato, day. Igo na kayo na, oy. Ay, pastilan, dugay, ang gawas ni Mindas banyo nga naligo, eh. Paita ning bayhan na maligo, dugay, mahuman. Lami na kay kaligo, da. Ay. Oh, wala. Na, may gawas. May gawas siya nga nagpanti lang. Uy, lami, asa ning bayhan na, uy. Hello, uy. That is Edgar. Wala siya ni Kuyog ni Saling upang umpra sa ilang tindahan. Wala, kauwa ba yan eh. Nagpantir ako. Hala niya siya padung na ako. Daiminda. Lami, asa day ni mo, no? Tanaw na ko rin ba? Murag, magkamabunog sa mong uyab. Wag yun. Kay wa pa man ko makasway og uyab. Ha? Virgin pa taon ko eh. Sige ha, mag-ilis ako. So to? O pa siya makasaway uyab? Virgin pa? Lami, sa bayana na. Si Saling. Di pa ako maka-virgin niya kay bago pa siyang girigla. Bahala na, Dibi. Bahala na, eh. Sudlon ko siya siyang kwarto. Sudlan ko siya. Ay, hala!
Edgar, mo nisod mo ka din sa kwarto. Manani, day. Lami mo, day. Tay pa nagpanti pa. Tay pa. Pa ko'y bra, uy. Kini tutuyan eh. Alam mo, managyan ka, Edgar. Dali, tirita. Manghigta, tali. Amiga, on miss imong asawa. Ayaw ka lang. Mindutan mo, uy. Amiga, Cute pa inigin mo, uy. Cute mo, uy. Nailap ka naman ko sa kong uyab sa una. Nakoy dream ito. Ingon ka ganyan, virgin pa ka. Pero, Napakakrap ko, uy. pero virgin pa, me. Kanina, maghubog ko. Amiga, imong asawa. Oo, lagi mo. Naghubog ako. Dako anang imo, uy. Mo di nga love kay kanisaling kay dako kay mo. Anak. Labi, day, ha? Dali, labi. Ay, ako tuwan. Basi kalit mo abot asawa. Dali, untang. Nagis ako agad. Minda. Pa. Sige pa. Papawaan ang bayana yung napapuya sa inyong bahay. Aron yung putol ang inyong relasyon. Ay, masari ako nahuna eh. Huwag ka kasi yung usawa na. Maulagi. Papawaon na ginasya na ako sa amo eh. Sao nga, nakasudo man sa dasya og trabaho. Mahadlok sa ko nga masaydo kong asawa nga kabit ko ang iyang amiga. Pida ni mo. Taon, Edgar, palayasan ang bayana, no, ha? Palayasan niya na ko pa. Balag lami na siya, palayasan. Mao na diha, aron guba ang imong pamilya. Makaluluoy ang imong mga anak, no? Gagmay pa taon kayo na. Pida. Luoy kayo magkabuwag mo imong asawa taon. Yan mahibaw silang nagbuwag ilang mga ginikanan. Busa palayasa ka na Minda sa labing madali. Palayasa na, Edgar! Ako na lang ipapawa si Minda sa Mumbai. Kung misugot sa si Minda kay di man siya gusto nga magkagubot mi. Kung masayod na ang akong asawa nga may relasyon ming duha. Nawaagid si Minda sa amo. Apa nakasa nagid ko sa akong asawa. Nakasa ko sa buutan akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. O mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Renloy. Ginaingon, ngang kwarta lisod kay pangitaon. Mao tao magkautang, kinalang mobayad. Kay di lalim nga matabla lang ang kwarta, nga atong gipautang. Sakit sa dughan. Kuya pa nga kita etakihon ug patay simbako. Mao kini nitabos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Niya magtiayon nga Mando og Esther? Udong, to sa silong ay, mutanto ko no sila og kwarta lagi. Bida. Nakadungog na ba kog tabi sa gawasa? Nagay mamayan og utang na magtiayo na? Gamitonon ko no kaayo nila para sa tambal sa mama ni Esther. Bawa malang na, uy. Mubayad tingali na, uy. Tambal ba ng dapatan sa kwarta nga ilang huwaman? Muhatag na lagi unta ko. Kay alitonon ako no kayo ang tambal. Pero mas maayo man ang mananghid ko nimo, di ba? Imo ba yun ning negosyo ang magpautang o kwarta? Sige, manaog ko. Atubangon ko sila. Pahuwama lang ni Byron Loy. Paditulon kayo ang tambal para sa mama ni Esther. Mauna dong rin, Loy. Sige na taon dong. Wa may problema na nako. Bay Mando, Esther. Para tambal ko ng inyong huwaman ko. Pero ako nakadungog kong tabi nga kahit mo mabayad og utang. Ug ikaw ko Esther, kung paninglon ko ka, mangaway ko ka. Impaso ni mo sa away ang utang. Ay, dili taon ko ingon ana, uy. Dili na tinuod, uy, dong rin, Loy. Dili taon ko mangaway, uy. Labi na og ikaw ang maningil. Dili gyud ko makaako og pangaway nimo. Kagwapo nimo, ah? Ay, uy. Gwapo gyud taon nga akong banad, day. Sugton ka na nakon batik, ha? Pila naman. Sige na, Byron Loy. Ipaso na mo usa ka buwan, bay. Wala pila man. Adi ko kabalipat din, uy. Gwapo ko yung Esther. Pila may human? Pila? Kuan bay ka 5,000 lang dong rin, Loy. Impason lang na mo ugo sa kabuhan dong. Lagot man kung Esther ganiha. Nga naman. Magsige magdahig nimo nga gwapo ka. Bisag nang iyang bana sa tubangan na minaw. Yan naasag ko imo asawa. So may buti pasabot niya na ibog sa nimo? So may gusto rin babae. Mamakak yun. Gwapo lagi ka. Unya, sigihan din niya balik-balik. Mamakak yun ay. Sabay day? Ay naghatag ibili na gud. Ang gipanulting Esther, Star Sing, uy.
Di pa ka malipay, doon ay gigupuhan ako. Lakot mong gud kaayong paminawon. Di ginagani na sila makabayad sods o sa kabuan. Nga ilang gisaad, awayon ko manggid na siya ba? Naigo na gani na. Nanaon sa mga kalit pagkakahibla diha. Be. Sabaday. Luwas. Ganun, tahakan mo na lapad kayo. Taas ang abuton, oh. Tas kwarto na. Ganun ko na dali. May pahinta na na. Bapuha, gitinawad ni mo. Oo. Lami agis mong asawa eh. Basta ka doon. Lami kay ka. Sa gayot na kay ka, pero lami niya po gayot na. Pay noon ka ron. Padailos ko sa ubos eh ha. Nalanay na kayo, pero hindi tayo padailos. Nalanay na kayo. Hanay bitaw. sa gapsak manggay kay sila. Pero lami. Ganahan kay kunin mo eh. Bisag ing anil ning naunga, pero ganahan kay kunin. Kailangan na doon. Ginagwayo doon. Dali doon. Ako na sa mga padailos. Mas na padailos na. O, dong. Karun, ikaw si padailos sa ubos tayo. Pina. O, dong. Pansing. Mao ba, Ben Ridloy? Mabdo sa Starsing? Oo, tay. Pulos mong gumi, mga kugihan tayo, mga mabdo sa Starsing sa ikatulo na mong anak. Oy, husto na ng tulodong. Oy, ayaw na sad mo puno taon. Akuan ba, ayaw mo pagsunod na ng uban nga daghan kay anak. Ayaw na mo puno. Uy. Lison, gali mo pa eskwela sa ilang mga anak ng uban. Kamu, sa bagay na mo yung negosyo, pero ayaw kay daghan mo anak ko yaw. Men, dagatag anak tayo eh. Para kumanag ko ato mga anak. Dagatag kaduulan. Anak din na do? Oo tay. Nahala ulit dito. Turja ka tong mayong tong asawa mo. Tindog ka daghang anak, hala. Turja mo dito mayo. Ano ko daluod. Higit eh. Lakaw ko. Pamay kamutong bata si Antiyan. Buhatan ko itong kamot. Tabang ko no. Tabang ka? Ako'y buhat ang tiil do. Sa mani, wati daog tayo eh. Kauban na ta. Wati daog tayo, kulas. Tuod no? Lapas na ko sa kabuuan ang utang nilang Mandog Esther. Wa pa mo sila makabayad sa data na lang. Kahit yun laging mamayad na sila sa Mandog Esther, karon ka. Ako'y matos ila. Mangaway gani na Ros Esther, bognoon ko gidi. Pantay lang gidi siya. Ayaw pangitag away. Ay pangitag gubot day. Ay di ko mangitag gubot oy, di ko manguna. Pero kung ako'y unhan niya ron, Ayaw lagi. Di ko siya sibugad bisag usa lang Ayaw lagi adto. Ako lang maningil, Oy dili, ako gyud mo adto. Ako rin loy. Unsa? Si Tarsing Esther nagbugdo tay kunas? Lagi tuas bay ay tuas gawa sa bay lang Esther. Tuas lang magbugdo. Gitapukan bias mga tao. Adto ana yun do. Adto ana yun. Wa nga dito. Adto na ko sila tay kunas. Kani do ta tanaw nagbugdo. Bawt kay bawt. Wa pa day mi uwangas mga tanod. Ay magito na ako ba? Siya dali ako si Bugan. Pagkagnaw. Masok ko paninglan og utang. Igo na high blood na ba ka? Basig atakihon ka, mamatno ka si Mako. Ay ako. Awa, mamatay ni gani. Malipong dong. Ano to na? Dali. Dali, mamaulit ta sa ato. Ako yung maningilo na Esther day. Napatay rin ba na? Kay, lain na sa nila eh. Impaso mag-away ang utang. Ay, lakaw dong. Ikaw na li paningil dito. Basig atakihon ko usab, mamatay na hinon ko si Mbako. Mamatay ka na. Pati ko nga usab. Pati yun, mangyod hinon ko ni mo eh. Listo biyan ang kaduhan na atakiha. Sige. Alis ako. Ako yung maningil. Bye, Mando. Esther. Ako ni Rinloy. Maningil ko sa inyong utang. Mando. Esther. Maningil ko sa inyong utang. Mga utangan. Hoy. Maningil ko. Hello, Dong Winloy. Unsa ato, Dong?
Kanipis sa sulod niya si Nina. Lakra kay ang bra o panty. Itutukan man ko kunin mo maayo dong. Julio. Kining day, Esther. Julio. Bayad mo sa inyong utang day kay... Sige na, day, Esther. Balik lang og mga 10 minutes dong. Natuog pa man gud akong bana. Balik lang dong rin, Loy, ha? Day, Esther. Yan ako, day. May balik na ko, day. Day, Esther. Day. May balik na ko. Day. Oh. Hello, dong, Winloy. Sa guling yati. Wa pa man gud mo matang akong bana, uy. Balik lang gihapon dong, mga 10 minutes lang gihapon. Ano? Pabalik ko naman sa guling, ha? Na siya si Nina. Wala siya si Nina. Wala gisulob. Bra, panty na lang. Day, Esther. 10 minutes na, day. Day, may balik na ko. Day. Esther. May balik na ko, day. Hello, boy. Sabi niya, hati. Wala kay bra. Nagpanty lang yung ka. Day, Esther. Busog pa kayo ang akong tutoy dong, no? Ika pa dong, oh. Day. Julio. Bayad utang, day. Uy. Butan man. Bayad utang, day. Balik lang na dong. 10 minutes lang gihapon. Promise. Bayaran na gyud ka. Dadun ka sa imo kay kinundong. Tinuod. Wa din ang akong bana. Basta, balik lang og mga 10 minutes. Bayaran ta ka. Lami kayo ang among ibayad nimo dong. Primero nagsinina. Nagsininagnipis. May bra o panty. Pagsunod, wala sinina. Bra o panty na lang. Unya, gani ha? Wala bra, panty lang. Unsa karon? Wala si panty. Hasmagan ko ni Ron. Impasol ko sa tuljak na ilang utang. Esther! Yan ako, day! Ay, buong ko na daan kasulis sa kubi. Huwag akong brief. Buong ko na daan. Puslan man. Puslan man iyan eh. Impasol na sa tuljak, day. Nagbulis ako. Karon, English puntahan. Hasmagan ko ni. Day, Esther! Yan ako, day! Day! Able! Yeah! Uy! Bolis ka? Kanina-limong gigyong ni Kaya. Usapan, di mong bayad sa inyong utang. Kaya ihiyaan ko ninyo bay. Ihiyaan ko ni. Ihiyaan ko ni din eh. Ha? Nagbolis ka nga mani sa bay? Tugan ka ka. Ayaw. Uy! Iimpasan yung utang ni. Iimpas yung utang. Ayaw mas kong asawa. Nagpasalamat kong mabutugan ang amahan ni Esther kong asawa na nagbulis kong nagkupot sa ako na naningil sa utang. Pero mausad lagi. Tungod sa mong hitabo, naimpas ang tanan nilang utang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Junjun. Hinaingon, bisa ko sa klasihag imong mamahimong inahan. Dawaton mo siya. Kay utang mo kaniya ang imong kinabuhi. Dili ka maabot ining kalibutan na kunwa siya. Mao kining nagtabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Utong og maayo ha, Rosita. Unang. Ayaw putla-putla imong pag-utong. Ready na ka? Ready na. Balikin si segundos lang ang pag-utong, Rosita. Uy, amaw maning bayhana. O pag gani ko musulting utongan, itong naman. Usa akong anak na. Wapo baya, kadali rin mong nanganak, Rosita. Junjun, anak. Ma! Yan akong paskitan, ma! Arisa, Poli. Ma! Ubani ko sentro. Nga naman, ma? Ay, nagpangutan ako. Uban nilang ko kay murag nalipong ko. Sige, ma. Ang pinigil ka, Rosita, ha? Kaya nga naman dyan. Mabdus ka? Asa? Mabdos na ka, ma? Uy, nak.
Ngano murag nag-ulmang ka? Wa pag di ko makailas kong amahan. Aron, mabdos sad ka. Kasi may amahan na niya, ma. Akong kauban sa trabaho. Pakita niya ko niya, ma, ha? Junjun. Mao din imong anak, Rosita. Oh, Diyos ko. Junjun. Si amahan ning akong gimaptos karon. Si Diyos ko. Kanasa mo kaslon si mama, Nay. Sa? Ikaw kay amahan niya akong manghod. Kanasa mo pagkasling akong mama, ha? Dili man mahimo nga kaslon mi dong. Sa? Nga naman. Kay, kuan man gud Junjun. Minyo ko Junjun. Unsa? Ay, nagkot paghila. Naluoy mo ko sa kumanghod, ma. Ako, okay na ko nga. Huwag ko magkakita sa kong amahan. Pero ka na siya. Masindot unta nga. Naa siya amahan. Junjun. Balgi kag mata, Rosita. Lagi, nakadlawnan ko kinila kabi, Diyos ko. Nga naman. Nagpapadlo si Junjun? Nagkadik-adik? Wa, uy. Dili ingon ni Ana si Junjun. Buotan ang akong anak. Nga, anong mihilak man ka? Naluoy kong Junjun. Si unang mihila kay naluoy ko na siya siyang manghod. Nga di nasad kakita siyang amahan. Tungod kay Minyo ka. Kaluoy pod. Dili ka na mahitabo, Ros. Makita ko anang atong anak puhon. Saan na nimo nga may pamilya ka man? Kasi yun, usibat ko sa amo. Og adtok sa inyo. Oh, unsa? Usuporta mo ko ng bata agad. Dili ko ikaw pasagdan, Rosita. Nga mag-inusara nga mapudako niya. Kay ako'y amahan. Diyos ko. Kung mauna, mahimo kang kabit ni Diyos ko, Rosita. Maogyod noy nisyo. Kaluoy po. Sagdi lang gud noy. Ingan ini man ang akong kapalaran. Nga kung mamaptos, dili to bagon sa lalaki ang ilang responsibilidad. Kay ka na lang amahan ni Junjun. Misipat man, milargas Manila. Ako'y naluoy na yun ni John Rosita. Hinaot lang ko nga ka nang ikaduha ni mong anak nga suportaran ka na sayang amahan, sayang pag-eskwela, hangtod siya mo dako. Gawas niya, babae nga kabit sa kumana! Kinsa ron? Basig ang asawa ni Diyos ko, Romanisyo. Gisuong ka? Unsay ato, ma'am? Kinsa ka? Ikaw may bana ni Rosita? Aha, kay nga naman di ay. Ako ang legal wife ni Diyos Koro. Paggawa sa imong asawa, kabit siya sa kumbana. Haon sa man? Wala ka masuko? Okay ra ka nga gihimong kabit sa kumbana ang imong asawa? Okay. Ano masuko man ko nga di man ko ba ng Rosita? Unsa? Wa din mo gipangita, ma'am ay. Bii pa to mo uli. Diin ka? So, syudad. Kuyog ni Rosita nga imong kabit? Ha? Nagkuyog mo. Dito ko gikan sa ilaha, wa siya dito. Ha, animal kang banaha ka? Laog ka ginog taler, no? Uy. Hinay na imong tingog. Kasi talir ba? Cho! Ay, gawas diha. Sige magkagtago. So, Rosita. Wa nang asawa ni Diyos ko, Roy. Milakaw na? Oo, toa na. Iuli to si Ila. Awa. Si John ay kaluoy. Ang imong anak tao naghilak sa kilid. Naghilak lang tao nagtanaw ni mo. Pida. Kinsa maron na nuktok. Ako ni Ros. Tablihin ko palihog. Hindi na ko matuga. Ha? Kuyawan ko si bawat sa kong asawa na. Nga kung matugon ako, kaliguan ko din sa binukal nga matika. Unsa? Ma. Junjun anak, nasa imano'y Diyos kuro ni mo nak. Musugot ka ba nga aniron siya matug sa ato? Ano naman, ma? Kuan, Junjun. Basig, makaligo ko binukal nga mantika sa akong asawa. Ano naman? Suko man siya nga nakapamabdos ko sa imong mama. Sige. Ani lang tuog na eh. Ros. Wa pa di ka matug.
Wapa. Dali, be. Padool na ko. Sa, nasto nga si Junjun, makamata niya na. Ay, di lang ko ito maglikog maayaw. Dali na pa. Ngaw na kayo ko ng busito. Diyos ko. Patay na lang kayo makamata niya si Jun. Hinayalag ko. Diyos ko. Nayangin mo ako. Hindi pa dyan hindi ang pagkagod, no? Shhh! Nagsabo! Sakpan! Sakpan! Jun! Jun! Huwag na mo ito! Kapoy niyang duhoy! Uy! Unsa ron? Landslide? Dili! Mga bato! Gibato tayo sa silingan! Akong gawson, Vi! Ayaw pag-gawas ko. Itingalik imo ng asawang namato. Oo, sa. Nalimot ko na. Niya wala ko tug sa inyo. Panggawas mo mga sakop ni Satan! Nag-in-English mga kong asawa. Marisita! Isong sa kasabang ni Diyos Kuro. Oo, Junjun. Panggawas mong duha! Monyo o demonya! Oy! Wala, mo di ba? Nila mo sa soda. Ayaw mo gawas. Ako rin mo atubang sa akong asawa. Ma! La, si Diyos Kuro! Nagkadugong mo! Kuya Pansyo! Ha? Diyos ko na! Nagtubo ko nga si Mama Rosita kanunay yung kansi. Dali rin pa siya may gugma si Mama. O dali rin sa mailad sa mga lalaki. Ano mabalinaw ni Mama, naluoy ko niya. Nalalayag amahan ang iyang mga anak. Nagpalayo mi. Nipadbis lang yung dapit. Ngaway na kailan na mo. O kaluis Ginoo, tatunay rin ang mo pagpuyo. Nagkatrabaho ko. Ako magtrabaho sa gawas sa nasod. O si Mama Rosita, nag-OFW. O mayo gawi ang nahimo niyang amo. Gisulti na ang among pagpuyo. Bisag lain-lain og abahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Myla, ginaingon, ang gugma pungol, nga bisag unsay bati niya, dili nimo pa ng balingon. Og buta, kay dili nimo makita ang mga apan sa imong higugma. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nako mahimong. Ay kalimtan. Okay class, dismiss. Magtuon mo ha. Kay hapit na bang exam. Okay. Louis, stay. Yes, Miss Mayla. If I know, gipabili ni Miss Myla si Louie kay naibog siya sa kung meant to be. Char.com kay Katya. Kung ma-meant to be mo ni Louie, ano mo magkalipanguyabe, ha? Shut Diba? up, Gemma! Mukontra dyan ka na ko, day? Di magod na tinood ang imong gisulti, God. Failure. Oh! Ay, niya paingon sa kantin si Louie ay ang imong meant to be kuno. Louie! We, meant to be daw, oh? O mo nagkikatagda. Hilom, Gemma! Lingkod. Nakita ko ng imong report card, Louie. Gagmay kag grado. Kad pa, next time, dagko na na. Next time? Oh, lagi pa. Kay, tabangan mo ko ni Miss Mayla. Nga muda ko ako mga grades para sa finals. Unsa anong kagtabang sa imong teacher? Tuturan ko niya. Ta, ikaw mismo mo tutor sa kagalingon ni mong student, Mayla. Oh, Uncle. Oy, Mayla. Dalaga ka pa. Basig mahimuan kag chismis hanga naibog ka sa imong estudyante. Naluoy lang ko ni Louie, Uncle. Di mo ko siya pugo, pero murag doon na siya problema. Ayaw pagilabot. Unsa may ang problema? Uncle, di na mahimo. Gusto na ko nga ang akong mga students doon ay makatunan sa kong klase. Di na ko pasagdan si Louie nga mapariwara, Uncle. Dayon, Louie. Salamat, Miss Mayla. Oh, look, Katya! Si Miss Myla ang nag-abli sa pultahan o gipasod niya si Louie. Salos! Jiling-jiling ang peg! Shut up, ragod bayot! O niya, alin na dinis kawas? Magpatbang sa house ni Miss Myla. Di lang ta mag-knocking the door aron ablihan punta ni Miss Myla. Shut up, lagi bayot! Miss Mayla, dawatan niyo. Unsa man eh? Gikan sa akong papa, para imo ko na. Kwarta?
Oh, miss. Bayad na si mong pag-tutor na ko. Lu, di man ko magpapahid sa kong pag-tutor nimo. Igo lang ko matabang nimo. Nganong concern mo kay kanako, Miss Mela? Tungod kay estudyante ta ka. Di ko gusto nga doon ako student nga mahagbong inig finals. Gagbay mong gud kayo ng imong grado. I-compare sa mong mga classmates. Louie, may bang mangutan ako nimo? Oo, pwede kayo, Miss Mela. May problema ka ba sa inyo, Lu? Tell me, basig makatabang na ako. Affected ko. Nag-separate ang akong parents, ma'am. Maupa? Finish or not finish? Pass your papers. Now. Yes, ma'am. Katya! Miss, wa pa ko mahuman. I said finish or not finish. Pass it now. Shit! Come again, Katya? I said, shit, Miss Myla. To the principal's office, Katya. Now! Kumusta ang husay? Kinsa gilabanan sa judge? Me? Ha? Usa imong gibuhat? Akong gisultihan ang principal, nga giinitan lang ko ni Miss Myla, kay naibog siya ni Louie nga akong meant to be. Ganon? Ganun! Nasuko ang principal niya, kay bawal ang mga ma-in love og student. Sobra ka manulti, Katya. Ginawat ni Miss Mayla tubangan siya mga kaobang teachers o sa principal. Dili tinuod ang gisulti mo. Bakwi ato. Sana. Mauna niya ako gisultin mo, Mayla. Likay ikaw ta, ginimuan nila kag-isyo sa imor sa mga estudyante. Di ko ngayang mabalakan ko. Kay naas si Louie. Siya ay akong witness nga namakak si Katya siyang gisulti sa principal. Beta, likay ka ng Louie aron way isyo. Unsa naman, Miss Myla? Wa kay na hemsno sa imong pagsuko-suko na ko pag final exam. Kay dagko kog kuha. Dagko kog scores. Magkatawa lang kog hilaw ni mo, Miss. Miss Mela? Ay na siyang tubay. Masakit og utok ng babayana. Hey! Nilaban ang superhero? Naluoy ko, Miss Mela. Katya, hulungin na siya. Kay, gilikayan ko siya. Ngayon sa pa may isyo, anak. Doon na pagyaboy issue. Kay permi gihapon mong magkita sa ilang bay. Bisag kuyog ako, umahan? Isyuhan ka po ni mo? What? Kuyog ang imong papa? Mao sa sunod, kung maghilabot ka ni Miss Myla, i-search una. I-search sa Google. Una maghimog moves. I hate you, Louie. Bahala ka. Huwag aron di ka mawaw. May pagsultihan ako sa Miss Myla. Ingon na ang principal. Nganong dako kag grado sa pag-final exam. Tungkol kay... Shut up! I'm sure, ma'am, di ka na sa muko ni Katya. Kaya nga naman dahil pag-final exam, Lu. Cheating girl man na siya. Ang angga na siya sa mong school. Kaya pa sa ilim pa mi. Unsa? Magsulti ta, Louie. Pwede ka nang kitarang duha? Please? Nganong ni amta din eh? Aron doon natin privacy. Kag kisa man yung boarding house. Sa iyaan ni Gemma Bayot. Louie, muhangyo lang ko di mo, Pi. Aron dili ko maawawan kang Miss Myla. Ayaw gisulti sa madlang pep sa school nga nag-cheat ko kada exam. Hadlo ka? Of course. Kay dili na niya ko kapasuy na graduation. Madapatan pag ko sa akong parents. Unya? Okay ka? Gamita ko. Tagbawa ang imong kaugalingon. Unsa may pasabot ka siya? Bayo, ang girl. Naghubo na sa iyang dress. Ready na ang camera. Iugnan ako ang video ini aron makitang katag. Camera ready? Video on. Naunsa man ko ay mga pakmang ka. Way buot ay. Ayaw ko pug sa Katya. Wa ko'y gusto ni mo bisag gamay. Giinsulto ko ni mo, Louie. Unsay mong tanaw? O kinsa may mong ganahan, ha? Si Miss Myla? Louie? Hindi malagi ka.
Dayon. Salamat, Miss Mela. Naligi ka. Unsa may ako ikadalit nimo ha? Miss Mela, wala na di ka mag-teach sa among school? May undag na kulo. Gisamukan ako. Ilabi na ni Katjang. Uyab tayo mo. Dili gid, Miss. Failure lang ginababayan, ha? Ikaw mo ikong ganahan, Miss Mela. Lu. I love you, Miss Mela. Lu, please, ayaw. Di ko angin mo. Magawang ko kitat ni mo, Louie. It doesn't matter. Dili ba, Miss? Bahala na. Basta kay love di ka, Miss Mela. Love di ka, Miss. Louie, please. Ayaw. Louie. I love Miss Mela. I love you. Ayaw. I love you. Miss Mela. Miss Mela. Mela. What? Kaslo nun sila si Louie ug Miss Myla? Lagi, girl! Ingna ko nga nag-joke ka lang ba yun? Dili ay, wa ko mag-joke. True ni. Kasluno na sila si Miss Milo o si Louie. Mga next year na, girl! Pwede din silang makasal nga bata pa man si Louie. Pwede ay. Kay mag-23 na ba yan si Louie? Limot ka? 5 years na ang nilabay? Hello! Salamat. Salamat ninyo. Ang gukma, bungol. Ang gukma, buta. Uy. Hi, Katjang. Congrats ninyo both! Happy kay ko ninyo! Ising ko lagi kung ni mo kadyo eh! Ouch! Kabata sa imong nabana, no? 23 years old pa. O ikaw, 30 years old na. Kabaga. Oh, Katya! It doesn't matter, Katya. Love na mo akong sagusa. Huwag ka pong sa ni Mayla. Destiny. Yucks! Destiny pa! Ew! Ay, girl! Asa ka, girl? Ma, sundan imong BFF. Basi magkikong to. Love, tana. Manakin na ta sa tong bridal car. Tana lang. Pagkasal na mo ni Louie, nasudlan ako ato. Mabdus na ko. Karon, nanak na ko og kaluha pa gyud. Pwedeng lipahin sa kong bata noong bana. Age doesn't matter kay ang gugma. May iwan sa kong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mario. Ginaingon ang tao maluluyon, mutabang sa iyang isig kaingon. Doon sa taong mutabang, aron lang siya daygon. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi. Dili ako mahimong may kalimtan. Kaya pa! Pas! Lapit ka na mo sa finish line! Go! Kaya! Talagid ka sa finish line, Papa Mar! Go! Yes! Yes! Nagadaw ka ka! Congrats! Strong pag yun gihapon na akong banad, ha? Ako na ko di ma. Kana ma. Lami agad mong mumasahe ma, oy. Ano lang kong ulo-ulo, higwa. Ito ma, lami ka mumasahe. Lami, asad kang lami sa di mong Susoy. Pawa pa ko mahumano, ha? Pawa pa ko mahumagbasahin ni mo. Isa kong kaksa ba? Kini ugata may masayaan kayo. Lami gud kay ka ma. Di ko kagwanta. Ikaw yun pa ba? Uy. Ma. Ay, kilok pa. Mario pa. Mama. Mar. Palitan na akong TV, Miss B. Taghamit ang mong kwarta kay manager bitaw na sa bangko si Mario. Unsaon man na namong TV? Nga naa naman may TV. Ato lang na slide ibalik ya, uy. Nasuloy na nako ang tanan tang mga silingan pero wa sila kwarta lagi. Pila man na? Kuan, bayad lang ni 5 mil. Bahal ang lugi ko. Basta mahalin lang na. Flat screen na. Dili ka magmahayan na. Unsa magahan? Asa pa nibutang ng TV? Sa kwarto na Rachel. Na,
Di na magtuon ang mga anak nimo. Magsigil niya nagtanaw sa TV. Sakdi na lang, good, Han. Naluoy man kong banquet, kaya wako na siya kwarta. Han, okay naman ang mutabang tas kalisod sa tao, pero Sagdi na lang, good ko, Han. Gusto lang ko makatapang. Liwat kaayo na si Mitch na namatay niyang inahan. Dili gyud ni maghinanaw sa mga tao nga maglisod-lisod nga nagkinahanglan siyang tabang. Iya gyud ang tabangan, Mario. Pero angkol, may TV naman gud mi. Ang usa na sa sala, ug ang usa na sa mong kwarto. Karon nga napalit niyang TV, to niya gibutang sa kwarto ni Raquel. Ug wa ko kayo nini. Wa siya magunahon nga daghan na migberanan. Pagasultihin ang yun ang asawa ni mo, ayaw siyang awaya. Rachel, magamitan o USB ang imong TV sa imong kwarto? Oh, nga naman, Red. Doon na ko USB. Nindot og mga salida. Gusto ka mananaw ta? Mga na ta, taga na sa kilma. Ay, nananaw pagsalida ako ban si Red. Unsa, naday si Red. Oo, ang tawgon ko lang niya sila, oy. Muna na lang tagkaon. Dali na pa. Ma, sunod ba? Dapat sugod ha, nga naas lang doha si Red. Mananog TV. Di ko ganahan na. Pati may bawag usay ilang gitan-aw. Sila rabang duha ang kwarto. Ay pa, naibaw ko unsay na si mong hunahuna. Dautan ra na pa. Sige nga ngayon, taon na diha. Oh, asa man ka? Ato na ko sila. Ibalog ka man. Ato na ko. Action ko kabalaka nila. Selos ra ka na pa. Selos pa more. Tabangi ko, Mitch B. Kinahanglan nga maoperahan ang akong apo nga nabanggaan sa sakyanan. Tabangan ko lang niya. Chismosa ra ba ning silingana? Inawayon pa yun. Basig malibak to the max ko, ani. Sige, tabangan ta ka ng basyang. Pila ba yung magikinahanglan nang? Sus! Dako na kong sayop nga bati si Mitch. Maayo man di ay. Oh, gidayeg na nimo si Mitch karon kay gitabangan ka man. Pero namaka ka ba siyang wa man nabanggaay og sakyanan ng imong apo. Napaakan man og iro. Pero ang tag-iya sa iro may nagbayad sa injection sa imong apo. Ikaw gid ba siyang para raman diyan na sa imong bisyo. Maro man ka. Ay, nalagog palag diha. Nasuya ka lang. Taan pagdagi ko. Ganahan ko kayo mutabang si Mitch. Basta daygon siya. Ilan na siya ni Manang Basyang. Di ko gusto mutabang pagkas mga tao, ha, Mitch? Nga naman ka, uy, Mario. Bisag ilaron ka, okay ni mo. Basta importante nga, daygon kas mga tao. Nga no ka, uy. Nakaagi gusto baan? Tuwas man ang Basyang nanabi. Nga kitabangan mo siya. Ang kwarta imong gihatag niya para sa iyang bisyo, ang pagsugal, ang pag-inom. Di dito para sa iyang apo, nga na-discuss siya sa kinan. Para iyahan na itong kwarta, ha? Unsa? Ay, kaluoy, Moana. Namatay ba na wa siya kwarta? Tinuod, uy. Saon ka na nga malubong ang iyong bana sa? Uy, sa din yung problema din, he. Oy! Nay! Minus Mitch. Mayo kay niya ka, Mitch. Mayo kay niya ka. Ikaw na makatabang ni Moana. Ha? Tabangin, Mitch. Musa mo kasikat. Di na ka mabangbang sa pagpabilib sa mga tao, Mitch. Nga no magit ka, uy. Nga badlungon man ko ni Momar. Nga iko raman ko mitabang. Okay na mutabang ka. Basta di lang ka magpaabot nga daygon ka sa mga tao, nga matinabangon ka. Husto na yung kabuang ni mo, ha, Mitch? Husto na. Nagkaskas ka na sa kwarta. Wa na ko pamulita ang kwarta nga mong gipanghatag, gipangtabang sa mga tao, ha? Ako na hinaguan. Gipatuan ako sa kong sigot. Unya, imo na usik-usikan? Wa ko mag-usik-usik, Mario. Di pa ka, ana? Nga magkatabang tas atong isik kaingon? O, lagi. Pero may lain mong tumong. Bitabang ka, aron lang ka daygon. Ako pa mo, mudagan ka. Magpapili ka din sa atong barangay. Kay, ganahan kay ka magpabilib sa mga tao. Ayo, lain na ko ni mo. Walang baliha akong gihaguan, aron lang may magkakwarta.
Tabang na kuno siya, ang akong asawa nga si Mitch saya isig kaingon. Paita asawa ha. Gipaita na ko ni Mitch. Ito ni siya sa paliya. Uy! Kung mauto mga listeners no, atong Palamay Drama Compilation Part 132 ug akong pasalamatan tanang ka-comment sa tuwa. Salamat jud sa inyong pag-comment ug sa inyong pagulay skip no. Daghang kay salamat. Labi na sa atong tanan mga listeners. Salamat jud kaayo nga na jud mo pirmi ka paminaw o kasuporta sa atong mga drama. O akong i-shout out tanan ka-comment sa tuwa para mabasa pud nato no sa atong outro. Shout out na to si Nila Dayano, si Dilsam 99 diya sa Hong Kong, shout out mo diya ma'am. Si Oscar Abilog, shout out diya. Shout out po na ko si Judith Sakia, si Jude Prestico, shout out mo diya Jude Prestico, si Reggie Ribas, shout out diya. Shout out po diya si Judy Primo, shout out po na ko si Ma'am Balbina Tapalis, si Danny Lopez, shout out niya. Si Dennis Moral, shout out niya. Nimoda Dennis Moral. Si Bobby Carrell, shout out. Si Yoselito Salva, shout out niya. Nimoda. James Panyola, shout out po nako. Shout out po nako si Virgilio Balanay dyan sa Sugar Sur. Si Karen Baroy, shout out. Shout out po nako si Tupir Valdez. Si Annalyn Bruni. Si Hisel Ompra. Kung mga automaxinas no, tanang ka-comment sa ato atong gi-shout out. O atang-atangin mga listeners no, atong part 133. Ginahinay na po tag-edit mga listeners no. O tanan ako mga listeners, salamat jud kaayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Daghan jud salamat sa inyo ha. Labi na katong nag-comment, salamat jud kaayo. O usbo na ko pag-usab, daghan jud salamat sa inyo ha mga listeners.